Samtang mihimo karon consultation ng Department of Health sa mga palisiya o mga lagda kay patuman o niya subay sa napasaran nga Universal Healthcare Act. Ang detalye ni Nico Serino. Gisugdan kaganiha ang duha ka adlaw nga public consultation sa mga stakeholders sa tulo ka rehiyon sa Kabisayan. Kabahin kini sa Implementing Rules and Regulations kun IRR sa Republic Act 11223 o Universal Healthcare Act. Kini ang balaod nga maghatag og pagtagad sa kahimtang sa panglawas sa tanang mga Pilipino, labi na sa mga kabus ug pagtagana og pondo alang niini. Pebrero karong tuiga napasar ang balaod sa Kongreso ug napirmahan sa presidente. Ang IRR ang milatid sa mga palisiya nga tumanon sa tanan nga mga sektor sa implementasyon sa balaod. Si Yusek Mario Villaverde sa DOH mipasabot sa katuyuan sa balaod. Sama sa pagpamonitor sa mga palisiya sa mga primary health services ug ambulatory services. Required na sab ang pagpakita sa pricing sa mga tambal ug pagpakita sab sa mga generic equivalent sa mga tambal gikan sa mga drug outlets. Usa sa gihimug-atan ang alokasyon sa mga ospital sa no balance billing o buot pasabot porsyento sa ilang mga pasilidad nga moakomodar sa mga pasyente nga labing nanginahanglan o halos wala gyoy ikabayad. Sa mga government hospitals, 90% ang ma-allocate ug 10% sa mga pribadong tambalanan. Ine-extend na natin yung no balance billing policy o no co-payment policy sa private hospitals, 10% of the bills as basic accommodation. And that means hindi makakasingil ng additional. Kung private ka, baliktad. So, 90% sa private ka accommodation, pwede siya sa katong paying. Pero dapat naa sila 10% sa ilang bed capacity intended for the wards. So, pwede ang ato ang mga PhilHealth members ma-admit dito and they can still avail of the no balance billing. Ang resulta sa konsultasyon, tigumon pa sa DOH alang sa posibleng mga revision nga himuon sa IRR sa balaod. Para gid sa tanan, actually ang Filipinos, especially katong mga the poor, kay mao magid ang ato ang priority. Katong mga disadvantaged, mga mga dissatisfied also on what is happening now. Isa ilaha gid nga concern para. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.